Maria Clara at Ibarra karong gabi, samtang pugsanong musod sa balay ni Ibarra ang mga armadong tropa sa Alferez, gibasa nila ni Elias og clay og kerosene ang mga dokumento unya ila kining gidagkutan. Dali nga mikatapang kayo sa ancestral home ni Ibarra, samtang sila si Clay og Elias paspas pod nga mibiya sa dapit. Sa pikas bahin na sayra ni Kapitan Tiago nga gimando sa Alferez nga aristuhon ang si bisan kinsa nga adunay koneksyon o kalambigitan kang Ibarra. Deha-deha gisultihan ni Tiago sila si Isabel ug Maria Clara nga kinahanglang mubiya sila dayon sa San Diego. Apan nagdumili si Maria Clara. Samtang waig sa payan ni Ibarra ang pagkasunog sa iyang karaang balay ug padayon siyang nakiglalis sa Alferez. Giakusahan sa Alferez si Ibarra og kasong sedition ug rebellion. Diin niyang gigamit ang mga sulat ni Maria Clara isip ebidensya. Ang maong akusasyon kung mapamatud-an, pahamtangan og silot kamatayon. Mong mga kapuso, ayaw gayud si Piata ang pagsunod sa istorya ni Maria Clara at Ibarra matagabi sa GMA Telebabad.